Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, ani anak kita sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Unsa may rason nganong mulaom man ka? Nakasulay ka ba sa pagpasabot sa laing tawo nganong mituo ka sa imong gituohan? Sa unsang paagihaman nga kanang maong paglaom, miapekto sa imong adlaw-adlaw nga pagpuyo? Kini ang mga pangutana nga gipangutana ni Pedro sa iyang mga magbabasa aron pakigbisogan. Ni ang mga pangutana, ni ang mga tubag sayon. Ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, sa kanunay nanginahanglan og pag-antos og pagsakripisyo. Sa atong paglaom diha kang Kristo, paglaom nga nagtawag kanato sa pagpuyo uban kaniya didto sa langit. Maoy mo pamatuod sa matag gutlo sa atong kinabuhi. Kinahanglang mao kini ang sukaranan alang sa matag desisyon nga atong pangihimuon o sa matag aksyon nga atong pagabuhaton. Ang Espiritu ania sa taliwala kanato, maglig-on sa atong paglaom ug magtabang kanato sa pagpuyo diha sa kamatuoran ug sa katarong. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa gubat, mga kalamidad, ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manalsab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug ganinyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa kahitasan.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria. Ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralatiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostolis nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yawang iyang mahimayaong kadayganan. Inang Dios, pagka makataha sa imong mga buhat. Pasimbang tibok yuta ug paawita ug pagdaig ngadto kanimo. Paawita ug mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo ug tanawang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Pasinggitang tibok
gihimo niya ang iyuta nga mamala. Ug ang kadagatan latas sa suba, naglakaw sila. Busa magsadya kita, diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahom, hangtod sa kahangturan. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios. Samtang ipahayag kon sang iyang gibuhat kanako. Dalay ko ng Dios nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Masinggi ka, imong yuta, ato sa Diyos, uwan sa kasayang. Pasinggit ang tibok yuta, ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Bato ni ang malinis nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kung kini kabubuton man sa Dios, kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamuniyag laing manlalaban ang espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya
ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, ug kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa ako mga sugo, ug magtuma niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan, mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang atong Ginoo nga nabanhaw, nagpaila, mahitungod sa Espiritu Santo. Dili pa Pentecostes, apan dunay pagpaila, mahitungod sa Espiritu Santo. Kay ang nabanhaw nga Ginoo mga igsuon, dala niya matuod nga espiritu nga maoy andam nga muuban ug nakig-uban kanato. Musugot tagsadi ang Espiritu Santo anaa sa nabanhaw nga Ginoo. Dili sila managlaki. Dili nato ma-separate ang duha. Ang nabanhaw nga Ginoo ug ang Espiritu Santo naa nagkuyog yun. Nya sa pagpaila ni Jesus mahitungod sa Espiritu Santo, atong madunggan, atong mabasa diha sa Ebanghelyo karon nga ang Espiritu sa kamatuuran. Kana usa na ka dili ikalimod, dili ikaglalis. Kinsa unsa man ang Espiritu Santo nga anaa sa nabanhaw nga Ginoo, Espiritu sa kamatuuran. Aber, tanawon ta. Kumusta man ang kini nga kinaiya sa Espiritu Santo? Mga igsuon, sayon ba mupuyo sa kamatuuran? Sayon ba ang pagpaningkamot, pagpanalipod sa kamatuuran? Mga igsuon, dili sayon, dili lalim ang pagpili ug kun mudapig sa kamatuuran. Sa inyo tingay kasinatian, sa atong makita sa katilingban, kung kita'y nagmatinud-anon, kita pa'y dili ta ang pagsabot ba? Lainon patagsabot, no? Kita pa'y naningkamot og istorya sa unsay matuod, kita pa may lainon og sabot. Kita pa may bati, unsao na malang ni oy. Kita pa'y mahimong unpopular. Kita nga mipili, kita nga mihupot, kita nga mipuyo sa unsay matuod. Kita pa'y tulisukon, kita pa himuong bati, kana na lang. Therefore, dili di ay lalim ang klase kini nga kinaiya sa Espiritu Santo. Espiritu siya sa kamatuuran. Apan maumanigi hatag ni Jesus kanato, maumani nga klase
nga kinaiya nga anaa sa Espiritu Santo nga dili nato dili nato ikalimod. Dapig sa kamatuuran si Kristo. Ug ang Espiritu sa kamatuuran maoy naa iyang gibilin diha sa matag usa ka nato. Ang ato lang ato ning buhion, ato ning paningkamutan nga huptan, bahala og dili sayon, dili lalim, bahalag kita'y madaot, kita pa'y mahimong dautan, basta paningkamutan ta nga ang Espiritu sa kamatuuran maoy atong huptan. Kita ragyoy mabulahan sa kaulahian. Ayaw tuguti nga ang dautan, ang limbong, ang fake news, ang di maayo, maunanuoy atong paharion. Ayaw. Kung dinuod ta nga miila sa Espiritu Santo, misaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, maningkamo ta nga mapuy-an ug pilion ta ang kamatuuran. Second part nako. Diha sa atong pagpili sa kamatuuran, sa atong pagpuyo sa kamatuuran, di ikalimod, usahay kita na lang mag-inusara, biyaan ta, mahimo tang orphan sa in English. Murag bitaw gibiyaan man kus ere oy. Murag likay-likayan ta. Likayan ta kay grabe kita maninuod. Mutugan kita sa tinuod. Likayan ta. Pero mausay sa ebanghelyo karon, ang Ginoo kaybaw gid siya sa mahitabo nato kung mupili ta ug andam ta mupuyo sa kamatuuran. Kaybaw gid siya nga mahimo tang unpopular ug moabot sa punto nga mag-inusara ta. Mao nang miingon gyud siya, dili ko kamo pasagdan. Mga igsuon, tagamtamon tani nga mga pulong sa Ginoo nato. Kita nga naningkamot nga mupili sa unsay matuod, rest assured, wa da ita mag-inusara, dili ta pasagdan niya. Na ay Dios nga andam mo uban nato. Bahalag ang uban mo biya na nato, pero ang Dios nagpabilin uban ka nato. Iyang pasalig na, I will not leave you orphan. Di ko kamo pasagdan. Bahalag sila namiya na nato. Ato kininghuptan mga igsuon. Sa pagpili nato sa kamatuuran, dunay Dios nga dili taniya pasagdan. Kung akong plano nga inyong take home, katulang tingali, nga ang Dios kamatuuran, o ang Dios dili taniya pasagdan kita nga naningkamot, mubarog, manalipod, mupuyo, o mupili sa kamatuuran. Konklusyon, naay kasaulugan karon adlaw sa mga inahan. Allah, kasweet, no? Adlaw sa mga inahan, maoy kasaulugan sa civil calendar. Mga igsuon, sayod ko, adunay mga inahan karon naningkamot nga mapuy-an ang kamatuuran. Mga inahan, ayaw sad ilimod nga inahan ka. Dili tingali inana ka perfecto, pero usa ka kalidad sa inahan, andam nga mubarog sa kamatuuran, tungod og alang sa iyang mga anak. Ug ang usa ka inahan, di sa niya pasagdan ang iyang mga anak or anak. Sayod ko kinaiya sana sa Dios ug isip inahan, di sa nimo pasagdan katong gihatag sa Ginoo nimo. Ug di sa di kalimod na ay
lagi nagmahuyang ang ubang inahan. Pataka na, ilan lang sag yung, dili sa ginana ka perfecto, na uban, pasagdan lang sa, no? Pero, let's look at the positive. Ngang inahan, andam mupili, ug andam niya puyan ang kamatuuran, ug dili niya pasagdan kung sa manggani gihatag sa Ginoo kaniya. Pero naay detalye nga, buot ko, tutukan pod. Moabot sad sa punto nga ang inahan maka-feel, I am orphan. Biyaan siya sa iyang mga anak. Psst, mga inahan, dili mo orphan, kay dunay Dios pod nga andam nakig-uban sa inyong kahintang. Sa atong pagpadayon nining misa, hinunduman nato sila nga mga inahan nga usahay maka-feel nga orphan, gibiyaan na, kay dagko na ilang mga anak. Pero ayaw palabi ana, dunay Dios nga nakig-uban. Ug sa tanan nga naningkamot nga mapatunhay, mapalambo ang kamatuuran, hinumdumi. Dili kamo o dili kita pasagdan kung kita dapik yun sa kamatuuran. Kay mao kana ang atong Dios, ang Dios sa kamatuuran. Amen. Ipadayag ta ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, yang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilangsang sa krus na matay ug gilubong, ikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, papasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinapuhindayon. Amen. magampo kita ngadto sa atong manggiluyon nga Amahan, kansang anak sa Jesucristo, mipadala sa Espiritu Santo nga ni sa simbahan. Mutuaw kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Alang sa mga kabuspuhan, sa mga kaparian o sa mga religyoso, nga mapuno sila sa Espiritu Santo o sa himpit mutubag sa ilang mga paglamdag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Alang sa tanang mga Kristohanon, nga mamahimo silang matuod ng mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Alang sa misyonaryo sa simbahan, nga ang Diyos makakaplag sa tanang dapit ug matuod ug apolistikanhon na Kristohanon, nga anda mo sangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Alang sa mga namando sa mga kanasuran, nga ilang tinguhaon, mga kahago, magdalag hustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Ngay muntang isipon na takos, mapuslanon alang kanamo, ngang halandong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Alang kanila nga namatay diha kang Kristo, nga maangko na nila ang kahayag, ang kalipay, ug ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. O Ginoo, ang imong anak maoy nakabuntog sa kamatayon ug sa sala. Liguna kami pinaagi siyang panigingnan, pinaagi sa mga kalisdanan ug sa mga kalipay sa among Kristohanong pagkinabuhi, maangkon namo ang purong-purong sa himayang dayon. Pinaagi ni Kristo
ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug inyo nga sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga pabot, alang sa pagay paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo mudangat unta nga kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad nining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug sa mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon nikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan busa mangahas kita sa pag-ingon. Amen.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaakan ninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, panagdait, kalinaw, peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios. Ikaw nga nagtubos ka namo alang sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Padaghana dinhi ka namo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug ihatag sa amo mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata alang sa kalinaw ug pakighiusa uban sa mga kabus. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahuna sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang aron ipaambit nila ang ilang mga grasya uban ang kaluoy. Hatagi kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudluy kami nga mahimong matinud-anon nga tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamito namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik, ug nga mag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño, magiya ug magpanalipod kanamo. Hinaot nga si Maria, Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antus tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo sa kanunay ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaa ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.